Good news para na po ni sa mga tao nga angay makahibalo ug makasabot pahin sa pulong. So ang pulong, ngano ang pulong gagamiton man sa tao aron masayran niya unsa ba gayud. So ang tao karon bahin sa iyahang belief o pagtuo unsa ba ang iyahang gituhuan nin sakto. Daghan nga mga tao nga nagbase lamang sila sa anghel, pero ang anghel o angel nga ang ilahang gikwaan og panabot kay diha sila gabasi, pero mas dili ba direct ka sa creator sa gabuhat sa tanan pati sa anghel nga nagbuhat, kay ang Ginoo siya man ang nagmando sa mga anghel. So unsaon man nila nga masabtan nila nga ang tao nga magasulti sa ilang mga pulong unsa ba ang ilahang makwaan o panabot, kay daghang mga tao karon dili nila makwaan unsa ba gayud ang sakto. Mas maayo pa nga didto ka sa Ginoo kaysa magsalig ka sa anghel. So ang tao mayon bantayan ka sa anghel sa imong paglakaw, pero mas dako mang bili ang Ginoo maguban kanimo. Unsaon man nga makakuha sila og mga maayong pagtulunan sa ilahang kaugalingon aron masabtan nila. Ang tao wala masayod kung kanus sa kutob ang iyahang kinabuhi. Apan ang Ginoo nasayod siya sa tao kung kanus ang iyahang kinabuhi kutob nining kalibutan. So naay bag-ong pagkatao, naapoy paingon sa pagkamatay. Mo nang giingon nga panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. So kung kana pa lamang unsa ba ang pinakabililhon sa tao sa iyang kaugalingon nga kawang lamang ang paghago nimo sa kalibutanon, apan igo lamang ka manghimulos nini sa imong mga hinaguan, apan wala nimo giandam o gibutang ang imong kaugalingon nga mana na paday mas bililhon sa imong kaugalingon. Unsa? Ang imong kalag. Muna siya ang pinaka-importante, kay ang kalag mubalik sa atubangan sa Ginoo. So unsaon man pud nga naa sila makwaan og mga idea o panabot sa ilahang kaugalingon nga sa panahon diha sa iyahang mga paglakaw sa kalibutan, pinaka-importante man gyud ang imuhang karakter. Kay naa may mga tawo nga dili makasabot sa imuhang kinaiya, apan anaa sa imuha ang desisyon niya na. So munang dili gihapon na nila makuhaan o panabot. So unsaon na lang nga ngano ang Ginoo naghatag man sa balaod nga gitugyan niya kang Prophet Moises. Daghang mga tao nga gingon gisalikway na ang balaod o wala na gialisdan ang balaod, wala. Unsaon nimo pag-identify nga ikaw mismo sa imong kaugalingon nga nahigugma ka sa Ginoo? Ang pag-identify sa imong kaugalingon nga nahigugma ka sa Ginoo mao kanang balaod nga gihatag sa Ginoo diha kang Moises. So ako ra ang Dios ug wa nay laing Dios nga imuhang pagasimbahon. So ang imong kaugalingon gina-refer nimo para lang sa Ginoo. Ginabuhat nimo ang gusto sa Ginoo kay ikaw nahigugma ka sa Ginoo. So muna siya ang pinaka-importante sa tao. So ayaw pagkulit og larawan nga naa sa langit. Unsa bang naa sa langit? O naa sa yuta? O naa sa ilalom sa yuta? O naa sa tubig? So dili ka maghimo. So kay ang Dios nagingon mandaan nga ang Dios espiritu. So ayaw naglibog pag i-struggle ang imong hunahuna aron dili ka mabutang sa alanganin. So kada importante gihapon na siya nga masabtan sa tao. So
ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa daotan nga tuyo. So daghang mga tao nga nagagamit sa ngalan sa Ginoo apan nahigugma sila sa kwarta. Ang ilahang gipakaginoo na ang kwarta. So muna siya ang pinakaimportante gina siya. So igahin nimo ang imong kaugalingon. Muna siyang ingon adlaw nga gitagana sa Ginoo nga pagpakabalaan. So pahulay. Ang term sa pahulay sa ilahang pagsabot is wala nila makuha ang pinaka-center. Ang giingon sa Ginoo, pahulay o pagpakabalaan. So muna siya ang term. So nag-focus ka sa Ginoo. So ayaw pagsaksi og bakak. So kada siya nganong daghan gyud mga tawo nga magsaksi sa bakak. Kay para sa ilaha naa sila'y intensyon o tumong sa ilang kaugalingon. Ngano ang tao against gid sila sa Ginoo. Kay mao gid na ang ilang ginabuhat. So wala sila nahigugma sa Ginoo. So ayaw pagpanapaw. So kung ang tao manggod nga ang Ginoo nagbuhat, ang mo gid siya pinaka-importante, ang Ginoo nagbuhat og lalaki babae pares lang. So kung once nga mo dugang kag isa, nakapanapaw ka. So mo na siya ang giingon ni Kristo. So kung bisan ni biya ka og nangita kag lain, nakapanapaw ka. So ang literal sa ilahang kaugalingon di na nila masabtan. So pinaka-importante gyud nga ang balaod sa Ginoo. Nga masabtan sa tao aron masabtan niya kung nahigugma ba gayud siya sa Ginoo, sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa iyang huna-huna o sa iyang kalag o sa iyang kusog. So kanang gingon nga higugma ang imong silingan sama sa paghigugma kanimo, unsaon nimo pag-identify. So muna siyang gingon nga nag-ingon ang balaod sa Ginoo nga iyang gihatag kang Prophet Moises, ayaw ilugi ang imong isig katawo kung unsa ang anak kaniya, ayaw pagpangilog, ayaw kasina. So kanang mga tao nga masina sa labi na kay kuan na gid siya kanang reality ni siya. Kay tungod maayo ang iyahang trabaho, masina siyang isig katao. So daoton niya. So muna siyang gusto niya nga birahon paubos aron siya mupuli. So dili na siya ayaw ilugi, munang gingon ayaw ilugi kun unsa ang naa kaniya o bisan ang iyang mga mananap o ang naa siyang kabtangan o bisan ang iyang kaparis. So munang wala nila masabtan. So ang mga tao karon mayon nahigugma ko sa Ginoo apan wala din nahigugma sa Ginoo kay gilapas nila ang balaod sa Ginoo. So muna siya pinaka-importante in terms nga moingon nga ayaw pagpangawa. So daghang mga tao nga nagkalain-lain ang ilang strategy sa pagpangawa o pagpangilad o pagpaglimbong. So sama ra gyapon na siya sa gingon nga kung gihigugma nimo ang imong silingan ayaw buhati niya na. So muna siya pinaka-importante usab. Daghang mga tao karon nga wala masayod, ayaw pagpatay. So only God. So ang Ginoo ra gyud mo patay sa bahay niya na. Pero naa man gyud mga pamaagi ang Ginoo gihapon nga mogamit sila kining mga tao nga mupatay apan kining nga mga tao wala motuo sa Ginoo. Kay kining Ginoo gagamiton niya ang mga tao nga wala makaila kaniya aron sa pagpatay. So mo lang wala po nila nasabtan. So literal kay na siya nga dili nila gakasabtan kana lang nga balaod. Mao nang giingon nga ilaha pang makuhaan og panabot sa mga parabol nga ang Ginoo nagpasabot bahin niya nga pulong ug gipadala niya si Kristo aron nga ipasabot niya unsa ang giingon nga pareanang gibilin sa umahan. So gipaatiban apan niabot ang panahon tungod siyang gusto nga ang kunon na niya. So muna siyang literal kay na reality na siya gakahitabo. Gipatay niya ang tag-iya aron maiyahan na ang yuta. So ang iyahang giamuma wala siya muhatag sa bahin. So kada siya literal gihapon na siya gakahitabo. So munang dili nila masabtan unsa ba gayud ang insakto.
bisan asa nga nagkalain-laing lugar o dapit nga ginabuhat na nila, pero unsaon man nga makakuha sila bahin niya na dili ganahan ang tao disiplinahon kay ngano naman sila'y kaugalingon mga pagbuot. So ang Ginoo nagingon nga mo disiplina siya sa iyang katawhan. Munang wala nila masabtan unsa magigingon. So kastiguhon ko kamo aron kamo mubalik ngiri kanako. So mo pud na ang Ginoo maayo gid ang iyang mga plano. Apan ang tao lang ang para sa ila wala sila makasabot niya na. Para kanila nga dautan ang Ginoo. Apan ang gusto sa Ginoo nga mubalik sila sa iya. So pinakaimportante nga ang Dios nga maguban kanimo, di nakakinahanglan nga magpaabot pa sa Dios kanu sa siya mobalik. Kay nagingon na daan ang Dios nga ibubo ko ang akong espiritu sa akong katawhan. So unsaon nila nga makakuha sila ni ana nga mga panabot kanang ilahang gabasahon diha sa libro nga magingon sila kay ikaw gibautismuhan ka sa ngalan sa Ginoo Jesus og napay continuous og madawat nimo ang balaang espiritu. So naguban ang Ginoo kon madawat nimo. So di lang unsa pa may ilahang pagsabot ni ana silang kaugalingon nga nagpaabot pa sila sa Ginoo niya kun imo silang sultian naguban silang Ginoo. So literal yung kayo nga dili nila masabtan unsay gusto sa Ginoo nga ipaabot. So daghan man gud ang masuko labi na ang imuhang ihatag bitaw sa imong isig katawo para sa iyang kaayuhan. So daghan ang moingon nga adili kay kuan na siya kulto kana siya kay kuan. So remember, dili ang tao ang imong mahimong agalon. Ang tao nga gisugo sa Ginoo usa lamang kaslugoon. Nganong gisugo aron ipabalik ka didto sa agalon. So mao ang Ginoo. So mo nang gingon, if you want to serve God, you are a servant of God. Pero naaming yung mga tao nga dili na nila masabtan silang kaugalingon. Apan naaman po yung mga tao nga nagpakaarunig nun. Apan masuta ninyo. Samtang nga kamo nasayod, gawas kamo diha. Kung kana siya, dili kana siya insakto sa pagtuman sa balaod. Kinahanglan mahibaw-an sa tao. Gawas kamo kay kamo ang magdesisyon niya na, dili ang laing tao ang magdesisyon niya na. Kung dili kamo lamang. Kaysa giingon pa diya kang propeta Joel diya sa chapter 2 nga ibubo ko sa akong katawhan ang akong espiritu ug sila magadamgo sa mga damgo o magapropesiya o ang Ginoo nag-uban nagyud kaninyo. So mo na siya ang pinaka-importante. Ang Ginoo man dili ang anghel o ni bisan kinsa kay kanang anghel wala gyud sila nakabalo unsay iyahang rule niya na. Ang anghel gasuguon sa Ginoo sa pagtawag sa iyang katawhan. Mo na siya ang rule sa anghel. Kung kining nga tao sa diha nga makamatngon siya og makabalo, dili na ang anghel ang magtingog sa iya, kundi ang Ginoo na. Ang anghel ipadala sa Ginoo aron sa pagsilot, sa pagbungkag ug sa pagdesisyon nini nga masilutan ang mga tao. So muna siya ang iyahang rule. Gadala ang anghel og mensahe gikan sa Ginoo sa mga tao nga wala gayud makasabot ni ana. O ang Ginoo gapadala og iyahang tao nga nag-uban sa iyaha. So mo nang wala nila masabtan, mo nang giingon nga wala ba mo masayod nga ang inyong lawas puloy-anan sa espiritu sa Dios? Ang mulaglag niini pagalaglagon usab sa Dios. Munang dili nila kasabtan
sa ilang kaugalingon, unsaon nila nga makatukib sila og makasabot niini. So sayang ang ilahang paghago mo ng gingon sa Ginoo. Kawang lamang apan wala makaila ang Ginoo sa ila kay wala sila makasabot unsa ang purpose sa balaod sa Ginoo. Kay kana siya nagpamatuod kana nga nahigugma ka sa tibuok nimong hunahuna, kasing-kasing, kusog o kalag. Nahigugma ka sa imong silingan sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. So kining mga tao nga ilaro nila ang ilahang isig katawo, kuhaan nila, limbungan nila, baka kanila gamiton nila ang tao aron lamang sa ilahang kaugalingong tumong sa pagbuhat sa dautan. So dili na siya maayo. Dautan na siya nga pamaagi. Apan kinsa man ang iyang ginalimbungan, dili katong tawo nga iyang gilimbungan, kundili ang taong nanglimbong sa iyahang kaugalingon mismo. Unsaon man nga makasabot gid sila niana pag-abot sa panahon, unsa man ang ilang maatubang sa Ginoo. Ang tanan lumalabay lamang. Wala tay madala. Paingon atubangan sa Ginoo. Bisan gamay nga atong gihaguan diri sa kalibutan. Kundili ang atong pag-alagad sa Ginoo. Dili ang tao ang atong gialagaran, ang Ginoo. Kay mao kada ang gusto sa Ginoo. Ang pagbuhat o pagtrabaho, dili na pugka angay mangwinta o mangita sa imuhang sweldo. Kay ngano, wala pa ba sila nakasabot nga ang Ginoo nagaandam na ni ana? Siya ang nasayod unsang mga plano ug unsang nga mga paglihok niini. Kay siya nahibalo unsa gayud ang iyahang pulong nga pagkabalaan. Pwede niya suguon ang mga isda, ipadaplin sa baybay. Anaa ka? O ang tanom nga iyang gipabunga? Dili ba matawag nga blessing na sa imuhang kaugalingon? Nga ingon nga sweldo gikan sa Ginoo? Munang wala masabtan ang imuhang lawas, ang kabaskog. Dili ba gikan sa Ginoo nga ikaw nga ang imong lawas dili mataptan og sakit? So mo na siya ang masabtan sa tao. Ang tao dili lang gid makakuha unsa bagayod ang tumong sa Ginoo. Ngano ang Ginoo gihatagan gitugyanan o gitugutan ka nga magsakit. Kitungod na ay purpose gyapon ang Ginoo sa imong kaugalingon. Kay ang gusto sa Ginoo sa iyang katawhan, tutok lang kaniya. Buhat ka sa insakto. Magtrabaho ka sa insakto. Magkinabuhi ka sa insakto. Pinasubay siyang balaod. So daghang mga pastor o pari o ministro o kanang mga magwawali nga mga tao nga magsulti wala na ang balaod. Pero sila mismo ang naglimbong sa ilang kaugalingon. Mas maayo pang ignon nimo ang mga tao kung ikaw nagawali sa imong kaugalingon, anaa ang balaod sa Ginoo. Wala na niya alisti. Walay bisan kinsa nga tawo nga makailis niya na. Kay kana nga balaod gihatag na sa Ginoo para sa tawo. Mo nang giingon nganong di ka pwede magsaksi og baka. Kay dili gusto ang Ginoo nga mamakak ka. Ayaw pag-uban sa mga dautan nga mga tao aron dili ka maangin sa ilang mga daotang binuhatan. O ikaw ang mobadlong kanila aron dili sila magpakasala. Desisyon ka na sa tao. Kung mao ka na imong trabaho, then padayon. Ayaw sige panglantaw sa imong isig katao. Kay ang tanan mo nagingon, ang tanan nakalatid na sa libro sa Ginoo. Siya ang nasayod sa mga tao nga dili musunod sa balaod sa Ginoo. Siya ang nasayod niya na unsay iyang ipahamtang niya na kay way nag-una nga nagbasol.
tanan ulahi gayud ang pagbasol. Ang tao mo ingon nga pwede ka mga sawa magdugag isa, duha, tulo, upat, lima. Sa tao kana nga desisyon, dili kana sa Ginoo nga desisyon. Di manan yun na sa mga tao nga sa sinugdanan pa lamang ang Ginoo nagbuhat na sa Paris lamang. Sa panahon nga iyang gisilutan og si Noah gipasakay niya sa arka, magparis lamang walay ni dugang og isa. Munang dili nila masabtan usab. Sa tanan panahon wala pa na nila masubay o matuki silang kaugalingon. Ang makapagpabulag lang sa naparis mao ang kamatayon. So munang dili nila masabtan. Kay tungod ang tao dili kontento. Kay tungod ang tao nagpili sa ilahang paggalakon unsa bagayon. Kini nga mga klase nga mga tao wala sila makahibalo bahin niya na. So unsa na lang para sa ilahang kaugalingon. Ang matagsatag sa kanila kanus apa sila makamata sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran para kanila para kana sa ila. Ang sa ako, para na pud sa ako. Munang gingon, matagsa-tagsa kita nga moatubang sa Ginoo. Ang iyang balaod, pinaka-importante kana. Ang iyahang pagsunod sa iyahang kaugalingon diha sa Ginoo, mo pud nay pinaka-importante. Kanang imong makita nga isig ka tawo, kutob ra ka musulti, then ang Ginoo nay mosilot niya na. Munang wala nila masabtan usab. Unsa bagayod kabililhon ang pulong sa Ginoo. Unsa katamis ang iyahang mga pulong apan sa mga taong dautan o sa mga taong hakog o sa mga taong limbungan, labihan kini kapait para kanila kay dili kini nila madawat. Mo nang mga tao karon lisod kaayo unsa bagayod ang insakto. Kay kun ang tao makahibalo, makita niya isig ka tao ni grow up, ni asenso, then mangita og pamagi unsaon niya pagbira, pagpaubos. Kun kana siya nga tao gibless na sa Ginoo, mas maayo ug malipay ka. Kay ngano, kung ikaw muawat o musunod kaniya, pinasubay sa maayo o sa balaod sa Dios. Ang Dios muhatag sa imuha og blessing. Mo kanang pinaka-importante usab sa tao. Kanusa pa sila makahibalo ug makasabot bahin niya na. So hinaot nga kini nga pulong makatabang sa inyong kaugalingon kun unsaon paglambo ug pag malig-on pinasubay sa Ginoo. Ako ko nagpaabot sa Ginoo. Ako nagpaabot hinuon ko sa akong kaugalingon, sa akong katapusan ug kanunay akong mangandam sa iyang atubangan. Kay ngano, ang pinaka-importante sa imong kaugalingon ang ipangandam ang imong kaugalingon panahon sa pag-atubang sa Ginoo. Kay ang Ginoo mag-uban kanimo. So, unsaon man nimo pagpangandam diha ang imong kaugalingon kun mismo ikaw dili gasunod sa kabubuton sa Ginoo. Lisod man ang tao mingon makasasala, tanan tao makasasala. Apan unsaon nimo paggawas diya sa imong pagka makasasala. So, munang wala nila masabtan. Kay daghang mga tao karon wala sila kahibalo asa bagid unsay insakto nga ilahang subayon o sundon. Kanang mga tao nga moingon dinhi insakto tinuod niya mo nga religion. Be careful, mo nang gingon, be careful. Kay ang Ginoo mitungha diha sa nasod sa Israel. So ang Ginoo nagpahibalo sa mga kaliwat ni Israel. Muna siya pinaka-importante. Ang bagong Jerusalem, mao man tong ninaog. Gibuhat
sa Ginoo kay puloy-anan niya sa iyang espiritu. Mawita tong giingon, mautong giingon nga gub-ak kini templo ang gipasabot ang lawas sa tao ug sa tulo ka adlaw pagabanhawon ko usab. So muna ang Ginoo ray mo tukod niya na dili ang tao. So literal kay na siya nga pagkasulti. Muna siya ang bag-ong Jerusalem. Ang pultahan muna siya ang 12 ka tribo sa banay ni Israel nga gipili ni Kristo nga ingon nga pultahan kun mosulod kaniana kay ang mga pulong nga gikan sa mga Israelita muna siya ang pagasubayon sa tao aron sila makasulod gayud sa insakto. So munang dili nila makuhaan og giingon kamo now buling wala nila masabtan. Ang ulo mao ang Ginoo ug ang mga lawas mo nang gingon the body of Christ. Pinili sa Dios muna kana nga mga lawas nga mga tao pinili na sa Dios. So ang Dios mo ay naggiya kanila kay muna ang ulo ana ang Dios dili tao. Moingon si kuan kay dinhi na sa kuha ako'y nagkuan niya na dili na mao. Ang espiritu sa Ginoo mag-uban ana mga lawasa. Muna nila masabtan. Daghan ang nakiglalis, nakig-away ug nakigbatok tungod ni anang wala nila masabtan. Wala mo kahibalo mga ordinaryo na nga tao pero lawas na sa espiritu. Kaysa gingon pa yun. Gilukat ang imong kaugalingon sa balaang espiritu og ang tag-iya ni anang lawas ang balaang espiritu. So literal na siya nga pagkasulti diha sa ilahang gitun-an. Sila nagtuon apan dili nila masabtan unsa bagayon ang realidad. Kay ang magtutukod makabalo sa pagtukod. Muna siya ang wala nila masabtan. Apan na ay mga tao nga dili kabalo mutukod. Magpakaron ignon nga magtutukod apan dili sila magtutukod sa ilang kaugalingon. Kaya wa man sila makahibalo unsa ang templo. Puloy-anan sa Dios. Unsa ang iglesia sa Dios. Kana nga mga pulong church, simbahan, templo, iglesia o eklesia kana siya pulong lamang kana sa nagkalain-lain nga sinultian. So literal na sa ilahang kaugalingon nga mao kana siya nga pagsabot niya na. Daghan ang magaangkon pero ang ngalan ug iyang ngalan dili pareha. So remember mo gina siya hinumdum ni jud nga kana nga mga pulong lisod dawaton sa tao. Apan hinaot nga kini nga mga pulong makaamgo ug makaabli sa imong salabutan aron masabtan nimo unsa ang realidad sa Ginoo nga nag-uban kanimo o ikaw nagsalig ka lang sa anghel. Mas maayo pa ang espiritu sa Ginoo magauban kanimo ug ang espiritu sa Ginoo madawat nimo. Kay ang balaang espiritu mo kanay makapasaylo sa imong kaugalingon sa diha nga madawat nimo kay ang Ginoo ra gyud makapasaylo sa imong mga sala.